Welcome sa Palami A Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana Jude ta. Hello mga listeners, Merry Christmas kaninyong tanan. Tay drama karon, Christmas drama edition. Ang sindir na to ani si Malo. Dagan makarilit ani labi na atong mga OFW nga layo sa pamilya. Tod pa ni Malo, ang Pilipinas ang pinakataas nga celebration sa Pasko. Pagsugod pa lang sa Berman, wala tuo ang nagpatukar kanta para sa Pasko. Tinuod jud ang Pilipinas ang may pinakamalipayong Pasko, matud pa ni Malo. Ug atong paminawon mga listeners, ang kaagi ni Malo sa iyang kagulaanan sa Pasko, nalayo siya sa iyang pamilya. Hangyo ang po na ko mga listeners nga Christmas man karon, mubo man sa ni atong drama. Hangyo na ako mga listeners nga inawat lang dili po niyo escape mga listeners, no. May lang po pinaskuhan dire sa akwa. Kung ato nasugdan ang kaagi ni Malo, ito ang Christmas drama edition. Hello, Maa. Kita rin mga on. Hain naman din sila si Joel o Gina. Si Joel, di ganan mukaon. Si Gina, nanangid to ganina nga. Ni Mama nga, adto lang kuno siya mo nutsibena sa ilang sindi. Uy, ano ato man siya nga nang tikaw galingong handa? Ay, dili siya gusto nga ma-feel niya nga mauna ko nun ni ang katapusang Pasko nga ikauban ka na mo. Kabiya sa lang katapusang Pasko, Maoy. Mura masag uga, hangtod sa hangtod na kumawa. Tulo ka tuig ramang kun. Ay, bisa na. Karon pa baya kasukad nga malayo na mugdugay. Para raman sa dinato, Ma. Kaya ramang gudunta nato ang tanang gastuhon din he. Basta nga, anhira ka din his Pilipinas, nak. Anhilang ka manarbaho. Yung man, makauban ka pa na mo. Kaya lagi, pero gabi man sang kuwang, Ma. Gikapuin ako ini kinabuhi, Ama, oy. Dili ko gusto nga hangtod sa hangtod lang tang ingon ini. Og usa pa, gusto ko nga makahumanggid sa ilang pagtuon ng akong maigsuon, Ma. Hindi na magumunong eskwela, te. Aron, makatabang ko. Mao man gani nga nang-apply ko sa laing nasod, aron mo doble o mo triple nga akong kita. Aron dili na sad maglibog sa mama ko nang sa akong pagbudget sa kwarta. Og aron kamong tulo, focus na lang gud mo sa inyong pagtuon. Aron nahatag na ko ang tanan ninyong gikinahanglan. Ay, ang samang gyud nak. Dili ka na ba gyud na mo mapugnan? Ma, nakabayad na ba ako placement fee? Unya, sa ko'y ticket para sa akong flight. Ano gun sa akong kahago, pangitag agency nga ka-applyan, unya, mukalit lang kong atras. Pero, nagbasin daig mahimo pa ba? Ma, dili na mahimo, Maoy. Nakapirma na ba ako kontrata? Ay, lahibaw ko nga lisod. Pero, mag-antos lang una, tama. Way mahitabo sa itong kinabuhi kon anhira ta dinhi o mag-antos sa gamay kaayo nga sweldo. Ay, murag dili ta naman jud kakapugngan. Nahala, sige. Mag-amping na lang ka dito, ha? At man na ang imo kaugalingon. O kung magkinahanglan kag pahuway, pahuway ba ya yun? Kadili ko gustong may daotang mahitabo ni mo dito, nak. Promise, Ma. Mag-amping ko kanunay. Kamusta din ha? Jose, iniglarga na ako. Ika di mo barog isip ka magwangan din ha? Buti pa sabot. Nga ikaw di mo tabang ni Mamas pagbantay o pag-atiman nila ni Gina o Joel. Basin big ikaw na hinuwi magpabadlong. Kabutan na ako, ha? Sus! Bantay bitaw ha? Ingon ini na lang. Kung makagraduate gani ka nga way bagsak o balikan nga subject, may regalo ka gikan ako. Bill? Bill? Oh, Ma. Smile sad ko na diha. Noche buena ron unyang imong simod kay kasangitan kay basket. Ang gaw ni bataaw, eh. Nag-uulang ko. Ay, si kag-uul magkod. O niya ta maghinila ka dito sa airport. Sa pagkakaroon, maglipay mo na ta. Ano ko ng pagkaon? Ayaw sa gihilak. Nasito na lang, uy. Jose,
Ato si Joel ka, pugsa og pabangon. Unya, tawagan sa nako si Cindy nga mo pauli na dinhi. Dili mahimo nga dili ta kompleto karon. Katapusang Noche Buena nako ron unya, wa pa gyud sila. Kinahanglan nga happy ta karon. Kalagot ining ubuhag si Puna, uy. Huwag mong gidmawa. Mabaway sa kubi. Uy, nauli na day ka? Sa'yo mo lagi ka na human sa imong racket. Ay, di ba pauli ko kay nanginsik na ko ng mata na ako. Ingon bitaw ko nga kaya pa na ako. Nya may balibad naman. Kay masamot niya hinuon akong gibati daw. Nga, maog yun. Bebe, pick up ako bikon init ba ka? Uy, kainit ko din taon ni mo. May kinakauli pa ka, no? O, di nga barang bugat na kaya akong pamati. Diha lang ka, ha? Kaya magkuha ko bugnaw nga tubig. Magkuha sa kong alcohol o bakara. Kapuhan di ka. Ay, wala, uy. Ay, ikog tani mo. Ano na ko, timan na akong kaugalingon. Aya ba, Uroy? Di man gani kag bukas mo ba diha? Sige kag ubo. Basta ayaw nagbangon. Ano lang diha? Kabukat yun sa uwi. Makalagot, uy. Karoon pagid ko na sakit. Kanamis kainit, uy. Pila na ba ka cup noodles ang akong utang ni mo, ha? Sapa ka diha, uy. Dili na lang ta magkwentahay, day. Kay kita ra ba yung duha dinis kwarto? Okay ra, uy, naunsa. Siya sad, uy. Mao na kay ko ni mo, day. At umiagi, ikaw sabi mi bayad sa tong panihapon. Unya gabi, imo kong giatiman. Ug karon ni, gipahigop na sa ko ni mo ining cup noodles. Kinsa pa man day magtinabangay, gawas na tong duha. Nakasiguro pod ko nga kung ako may naasi mong sitwasyon karon, mo sa dimong buhaton. Salamat na lang in town kay ikaw nahimo na akong roommate. Mangginaon-naon kaayo ka. Kung naintaw pa ka, ambot lang kung makabangon pa ba ko ron. Unyaon sa man. Okay na mo pamati? Murag, okay na. Makatrabaho na ko niya. Ha? Mo trabaho na ka unya? Oo, uy. Anugon sab ko rin absenan na ako. Uy, pahuway lang sa uy. Absent lang sa good. Buutan bitaw na atong supervisor. Nakasiguro ko nga masugot ra to. Okay na lagi ko. Og usa pa, day off naman na to ugma, diba? Mao nga. Mga unsa man. Ayaw kong inga nga murakit gihapon ka human magtrabaho, ha? Oo, uy. Anugon gani. May na lang, madungag sa tinigong ba? Ay, abusar na gina imong kanay imong gibuhat no, abusar na gina sa imong lawas day. Pahuway sa kuno pa nagsabi. Pahuway pag may time, uy. Onya kay wa may time. Nagkinahalan ako akong pamilya. Wabi akong anis lang nasod aron mag-chill-chill lang, diba? Kinahanglan nga sa akong pagpauli. Makapamawi isab ko sa mga adlaw ug tuig nga nagalagyo mi. Ginoon sad. Ako, wa mo ko pamilya nga uli-un good. Niyari gyud ko sa laing nasod alang sa akong kaugalingong panginahanglan. Pero bisan pa man, makasabot ko nimo ang bahina. Ayaw ka bala ka. Sulit roon niya ang tanan natong pagpaningkamot. Bisan man naglahi ang atong rason, pero usara man sa tagol. Ang moasinsus kinabuhi. Mao nga kugi lang gyud ta samtang lingkon pang atong tuhod. Kumusta naman diha, Nag? Kira ma, bago pag yung nabalik, gikan nga nangumpra kay naot na namig stock ni Vivian Good. Mayo hinuon kung mao ka na. Ay tuod day. Nadawat na day tuod na ako imong gipada nga kwarta. Niya mo bayad ako sa balance sa eskwelahan ni Gina aron nga ma-exam na siya. Nidungan na lang sab nako og bayad ang mga bayranan din hisbay, kuryente ug tubig. Suguan na lang si Jose ma, ano na nakataon ng tawhana. Ay sus. Bawo bitaw kang limtanon kay nang bataa. Ayo na lang, ako na lang gyud. Ikaw, Good. Tuod ma, kung may sobra ka nga kwarta ba, hipusi og tigo mama ha. Aron kon may emergency, may makuot ka. Dili na ka magkabuang.
Ako ginang gipasubrahan og tuyo. Unya ikaw, may sobra pa ba ka diha alang sa imong kaugalingon? O ma, okay ra ko diri. Maayoy noon kung mao ka na. Nak, dili pa gyud ka makauli ron sa Pasko? Sorry ma, dili pa gid mahimo. Daghan naman siguro na makasyon ron din kuwang mig empleyado. O kinahanglan nga lapas na sa usa ka tuig dinhi og trabaho o na pa ka makabakasyon. Unya, mag-usap pa ba ako ka tuig dinhi? Mao nga dili gid pwede. Ay, makaguol. Unang Pasko nga dili ka na mo ikauban. Mama sad uy. Paila kunta. Ayaw ka bala ka ma. Magpadako og kwarta para pang noche na ninyo din ha. Unsao man namo nang laan nga Noche Buena. Kung dili sab ka namo kauban dire. O man tay choice ma, kay kinahanglan man. Ato na lang huna-hunaon nga hap na ma. Duha na lang katuig ang kong og makapauli na unya ko. Unya, unsa man mo diha si Vivian? Mag-andam basab mo? Dili maoy. Duty man good me. Makatog sad mi dayon inig pauli. Oy, paghikay gihapon mo, oy, bisan gamay. Ang mahinungdanon nga makaselebrate gihapon mo. Pasalamat na lang ko. Yawa ka mag-inusara diha karong Pasko. Kay may kauban ka o ikinapot pa gyud nimo. Mao gyud. Ma, sige na. Sige, buhaton pa ka diha. Kumusta na lang ko sa kong igsuon? O sige, aspi ka kanunay diha. O ma. Bye ma. Huy, nagilak naman sa kuka diha. Tissue, oh. Salamat. Gimingaw lang gid ko nila. First nga Pasko, di ka dilit sila ikauban. Makasad. Pero, inahanglang lig-uno ni mo imong kaugalingon. Kalisod gid ko ni akas laingod, no? Tanay kalisod og kagool imong gitilawan. Sorte na lang ganit na kay maayo na sundan nato ang kompanya. Og niya, may kauban. Correct. Kana na lang mo hinahuna, Aday. Think positive. Og usa pa, dili bitaw ni forever. Makauban na unya nimo sila pag-usap. Kana, unsa man, di iwi? Isa ka pagamay sa right. Kini? Kana. Okay na. May gani kinakapalit na nga decoration na tong day off ta. Pero anugon lang no kay wati Christmas tree. Okay ra na, uy. Ang importante nga may decoration ta. Kadiyot kini, bukal ng tubig. Ay, samat. Makakapi na gid makakaon na gid og cup noodles. Okay na ning gidagano na? Okay na na, uy. Salamat. Humana sa cup noodles, ang kape na sad. Ay, husto giday sila. Sa Pinas ra ang may pinaka-happy nga Pasko. Mao gyud. Halos wa may nag-celebrate og Pasko dinhi. Nagtrabaho man gud halos ang tanan. Ay, nakasiguro gid ko nga nagluto gid si Mama ron og spaghetti, fried chicken. Mo ni handa ninyo permi? Oo. Unsaon, adik mo gud akong kamanghuran na mo sa fried chicken. Anya si Jose, katulad sunod na ako, spaghetti sa hilig. Pero ako, kada sa lina, ang importante pa na ako nga nagkahiusami. Kamo? Kami? Okay ra. Sila happy nga nag-celebrate sa Pasko. Samtang ako, naa sa suod sa kwarto. Ha? Anong atulang ka sa kwarto? Kay di ba sa akong tita man ko nagdako. Unya, dili sa dako close ako mga igagaw. Mga arti kaayo eh. Makalagot kay kauban.
Mao nga kon mag Noche Buena naman gani o mag New Year. Na silang tanan sa sala. Samtang ako sa kwarto rakit ko. Dili ka nila pangitaon. Dili sad. Naanad naman sila. Dili ka mag-uol? Oh, mag-uul good. Pero naanad naman sa kong ingon adto. Mao nga nakahukom ko nga mo abroad na lang. At least din way magtanaw na ako. Ay, kadiyot. Sila si Mama, nanawag. Kadiyot sa akong tabagon. Ma! Merry Christmas, anak! Merry Christmas sa dinidya, Ma! Hain naman ka, no? Ay, nangatug pa. Husto tuod, no? Mga tuog mong giday una na sila sa dili pa mag-Noche Buena. Aron na energy nig mata. Merry Christmas ninyo diha, tita! Uy, Merry Christmas, Abday Vivian! Asa man yung giluto ron diha, Ma? Ay, kahibaw na ka. Pareha sa una. Ang way katapusan nga spaghetti ug fried chicken. Ay, tuod nag. Ako nang napalit ang ganahan nimong regalo para sa imuhang mga manghod. O siyempre, akong giputos aron mas malipay sila. Salamat, Ma. Ang ako regalo nimo, imo na nakita? Basig imo gihapong ihatag anak nila, ha? Para imo ba yagid ko? Ayaw ka balaka. Ako nang gihipos. Salamat na ka. Ay, sa pa inyong giandam diha. Wa! Cup noodles, pan, unya, kapi. Maura. Uy, anong ka na raman? Ay, namalit lang sa punta mo o ka ng laming pagkaon. Okay na mi ini, maoy. Nalingaw raman sa mi magtabi din, he. Samta nagpaabot nga mutungang gabi, sige na, Ma. Basig mapagod na nagiprito ni mong manok. Mareklamuhan gyud kang Gina, ana. Ay, uday, tuod. Sige na ha. Enjoy mo diha ha. Merry Christmas ninyo, nak. Mingaw na kayo minimo. Gimingaw na sa kay ko ninyo, Ma. Merry Christmas! Bye! Daan pagid lagi ko. Mao nang nagbutang na gyud ko daan og shoe diha sa center table. Ibaw ko muhilak to sad ka humantawag. Sorry. Abi na kong dili na ako makahilak. Makahilak ba ni gihapon? Sige na. Gusto na, anak. Ay, nakaguol good. Niawan bitaw ko. Wa ka mag-inusara ka ng Pasko, ha? Sige lang. Sa permero ra ni kaguol o gamingaw. Nadraw niya ako ini. Kinahanglan rin kayo mag-anad-anad na nila iyo. Huwag sabihan na humana ginakapusang adlaw sa kontrata! Makauli na yun ko! Makapauli na ko! Pauli na ko! Makita na ginakapagod sa mga ko pamilya! Lipaya, ha? Siyempre, no! Tutuig sabihan nga nag-antos gid ko nga dili mo liis amo. Og karon nga nahuman na ginang akong kontrata, mapauli na gyud ko. Tahiming kihapit ng Pasko. Makahappy, di ba? Na, sige na. Makahappy na. Pero, mas gikinahanglan na itong mag-empake. O para ba rin mo masud sa imong malita ang imong mga pasalubong, oh? Di ay tuod, no? Daghan pa marigi kong atimanon. Pero, mahimog ugma na lang nato sugdan. Mamahuway sa takaron, please. Okay. Tuod, naingnan na ni Mustinta ni mo nga mauli na ka? Wa. Ha? Nga naman? Dili ko ganang magpahibaw. Kaya nakasiguro ko nga magpapalit gid sila bisag unsa. Hangtod nga mahurot ang akong kwarta. O niya, kisa may masugat mo sa airport? Amiga na ko, si Tanya. Ako man siyang giingnan nga abangan sa nako ang sa niya ka unit. O niya, ato sab ka magpasko. Murag, may ingon-ingon gid ana. Pareha sa una, mag-inusara gihapon. Gusto ka, ato na lang ka sa amo mo sa ka? Ha? Nga naman?
Aron ba saan makailas mama nimo sa personal? Ato na lang pamastos amo. Abi nimo, aligri sa among dapit kon Pasko. Ikaw na lang mairitar sa kasaba. Gikan sa gabi nga tunas ka adlawon. Pulos naglumba og kantang imong madungog. Ayaw na, uy. Mauwaw ko. Jesus! Karoon pa man ka maawa nga, mura naman tag-igsuon. Sige na, ubay na lang nako. Promise, dili lagi ka magmahay nga ato ka sa amo magpasko. Malipay gid ka. Itag naman gani kay ko. Unsa na? Uban ka ha? Sige, good. Aron sa makasuwaysad ko nga magpasko nga uban ang pamilya. Hunang naon niya itong gate ni Green, kuya, oh. Palihog. Grabe, no? Sabaa ka dito o din sa inyong lugar, no? Na nag-video kay, na nag-barbecue, na nagtagay. Na, mulang. Masaba pa gani ni kung bagong tuig. Mabungol gid kas kasaba. Kaya, oh. Palihog na lang niya akong ablis, Loya. Vivian, dali na. Okay na? Wala na nabilin sa sot? Wa na. Welcome home! Ay, lahigid ang Pasko din sa ato sa Pinas, no? Ay, sadya ka ayo. Sobra ka sadya. Oh, gyud. Niyo man sa di ay, no? Kids sabay. Malo! Ikaw ba na, anak? The one and only! Sa katapusan! Ma! Namista ka, anak! Babi! Namisabti ka, ma! Palagi taong ka magsulti. Uy, nga karoon ba ka mo pa uli? Nagplano magiging kugod nga sa sahon mong tanan. Ay, sabag ka. Sige na, diya. Hoy! Sabo ka ba usabo? Kuno ko'y gihapon. Matoon. Ako na ikauban ka rin si Vivian. Good evening, tita. Ay, pastilan. Uy, ikaw manggudayin na, day. Ay, ali, nagpagagsasag ko ni mo. Uy, maayo kami uban ka dis amo. Ay, salamat guys pag-aman mo upag uban kanunay sa akong anak nga si Muha. Ay, way pa yan, tita, uy. Pero man sa magtinabangay dito, God. Dali na mo sa sod. Ay, naon sa ba? Sakto nga nakaluto na kong pang Noche Buena. Yusi, nagtatabangi sila sa ate mo, uy. Oo, ma. Dali, sod na mo. Manuta. Grabe ha. Wala mo maginausap din atong dapit man mo. Kapa magyapon ka ayo. Na, mo lang. Mao man gani, mas bidaghan karon ang magabang og video kihan din his ato. Ay, tuod ay, uy, namusta to si Tita Beth ni mo? Mingaw, nakuno ka siya ni mo. Sima, ato lang yan ako siya kon makahigayon ko. Huy, ikaw Jose? Kumusta man trabaho ni mo? Basig late ka kanunay, ha? Ligo doon. Responsabling empleyado ko, no? Ay, nagpakaon na din he, siyang unang sweldo. Ay, Wow! Nabutan na di ay! Ano ko ng duha? Mawa magining duha permi, uy! May gilak ka lang ka dito, te. Pero mabalik na sa dudayon. ay, kadiyot lang, Jose. Tapos di ay ko kadiyot sa kusina. Ay, may wa pa ko mahuman ulo dito. Tabangan na lang di ka ma. Ay, anak ko, entertina na lang na si Vivian, ha? Oy, Vivian, okay ra ka di, ha? Ayaw ka uwaw, ha? Kira ko tita, okay na. Ay, Jose. Ayaw ka balakan ako tita. Ana, sige, adto sa Miss Kusina. Huway lang una mo diha. Huy, thank you sa pag-imbitar mo din sa inyo, ha? Mo na gini pinapipayo na kong Pasko. You're welcome. Mao magani nga perting hilaka atong unang Pasko na laing naso, diba? Kay sabay dili mi nga klasihas Pasko, uy. Payon. Ba nga lingaw ang palibot. Unya, kauban pa gani mo imong pamilya. Mao gani. Masaya-saya. Lain ang Pasko sa Pilas. Mao ni dili gyud ako ibaylo sa bisnoon sa.
excited na ko pa Onias Noche Buena! Auto listeners, ang kaagi ni Malo. Luoy kayo ang iyang kaagi, no? Maski pa man sa layo siya sa iyang pamilya, sa kaulahian na nalipay gapon siya. Nuod jud ang istorya, no? May gani ang magginikanan ni Malo nga maayo pod, no? Di jud lalim ang kaagi sa tuang sindir, no? Lisod jud kayo. Di jud lalim ang mga trabaho sa OFW. Balo din mag-sinners nga ang katuang pala may drama. Wala pa nakaabot o isa ka oras. Duha ka episode na lang para makaabot na. O isa ka oras atong pala may drama. Kasi maka-edit ta. Ugma ba? Madugang-dugangan na to. O maka-upload din ta. Batang-tangi lang atong pala may drama mag-sinners. Makaabot na to sa 1 hour. Upload din na to. O salamat guys sa inyong pagpaminaw mag-sinners. Usbo na ko, dagang salamat sa inyong tanan o Merry Christmas.